Nanumpa na sa tagsa-tagsa nila ka mga katungdanan ang 1,800 kinya 70 ka mga job order employees isip mga casual employees. Mahinang po ng mga bago mga casual employees tungod kay aduna na sila mga benepisyo nga madawat isip mga kawani sa kagamahanan. Ano ang report? Sadya og malipayon ang 1,800 ka mga job order employees kaniadto nga karon nahimo ng mga casual employees. Karong adlaw, opisyal na sila nga nahimong casual employees sa Department of Health sa Rehiyon 7. Gipahibaw ni Dr. Jaime Bernadas nga moabot sa 2,000 ka mga JO ang na-hire isip casual. Hinuon wala lang makatambong ang uban sa kalihukan tungod sa ilang tagsa-tagsa ka trabaho. Tungod sa atong budget nga dugay na human, o karon malipayon sila kay doon na improvement ang ilang employment status. Ubo sila sa mga programa nga Dentist Deployment Program, Nurse Deployment Program ug Rural Health Midwives Placement Program. Malipayon si Bernadas tungod kay giaprobahan ang ilang hangyo tungod kay ang paghimo kanilang mga casual employees magbukas na sa posibilidad nga mamahimo sila nga regular employees. Labing menos nga suhulan nga gidawat karon sa mga casual employees moabot na sa 30,000 pesos matag buwan. Duna na sila'y benepisyo sama sa PhilHealth, GSIS ug uban nga wala madawat sa mga JO. Atong mga doctors to the barrio, na atong dentist deployment, na atong mga medtech, mga pharmacist, mga nutritionist, mga midwives ug nurses. Sila si Brenda Castañares, ubo sa Rural Health Midwife Placement Program sa Kandihay, Bohol, ug John Raymond Frasco sa Nurse Deployment Program nga tagalungsod sa San Remigio, malipayon sa pagtudlo nila nga mga casual employees. Si Frasco nagtrabaho isip nurse, sulod na sa 8 ka tuig isip JO. Plantelia, murag inana natin ngali pero wa pa pod may makasiguro kay pa man may nakasign og contract. Pero padong na kuno aton pa maghuwat rami. Mao'y gingon nila, may unta. Kaya ron nga dito sa among area makontinue namo kung sa among nasugdan, mas nindot man nga continue lang ba. Uban ni June Sulon, Nico Sireno, Balitang Bisdak.